Hi, Serena! Pagkadungog, pre. Pakurati ko na. Kadungog ba na? Hi, Serena! Oh my god. Irina man ako. Lingkod ba na? Pasaya na, pre. Uy. Ay, di, Sirino gini. Saan ba ni maligo pa to, di? Na, dulo na to, di. Ikaw, dulo na to. Oh, pwede na sad. Hindi na lang tayo maligo. A few inches later. Hi, Serena! Hi, Serena! Pagkadungog, pre. Bungol ko lang ang Serena. Pre, Tawag, ginalong pa mo ko kako ang bungol ng Serena. Saan pre? Pakurati ko na. Kadungog ba na? Bantay, gigi. Anak, pabukul-bukul gini Serena ka. Hi, Serena! Bayot mo din. Pising ka ata ni Serena. Bato. Lagi kayo ko. Ikaw ba? Buwang ni Serena.